Naka-mention ka last time nga you are an islander. So Yes, islander as in literal nga naa ka nagpuyo sa island. Yes, ma'am. And that is sa Siargao. Siargao. Grabe, ang pinaka-famous gyud nga Siargao. Imong na-mention last time, naputo lang ato ang interview, katong bagyong Odette Yes, ma'am. nga affected mo, as in totally nawala gyud ang gyud. inyuhang balay. So unsa nahitabo adto after as ang imong family nga nagpuyo dito, pila mo kabuok? Na I mean like 7 Pito mo kabuok. Pito mi. Pero prior to katong na-wash out ang inyuhang balay, tanan mo naka-evacuate na. No, ma'am. Kay ang akong kuya o akong papa kay nagstay sila sa balay kay Oo. kanin laging dako kay sila salig ba nga dili kusog ang impact sa bagyo. Even Oo, that was bagyong Odette, yes, di ba? pero super ang gitawag bitaw nga super typhoon na bitaw pero kanang murag kalmado kay sila nga dili daw kusog ang impact sa bagyo. So mao to nga naa sila sa among balay and the witness nila kung giunsa ang among balay sa bagyo. Sige daw, dayon what happened to them? Naay sa among tapad ma'am naay kanang gi-construct nga balay which is concrete siya ma'am. Pero wala gyapon nagsilbi pero na-use gyapon to nila nga motago sila dadto sa kakusog sa hangin so ginayus nila. Hangin, it's more on hangin. Oh, yes, Dili ma'am. siya balod. Walay balod ang hangin siya ma'am. Oh, okay. Oo. So ang bagyo wala siya sa tubig pero naa siya sa hangin, kusog ka siya sa hangin. Oo. That's why nga wala pag nakita nila among balay kung giunsa gid pag-remove sa bagyo. Then dito sila ni-evacuate sa katong tapad nga balay nga gi-construct pa. Pero wala gyapon sila nagsilbi mo to sige gyapon sila dagan why ang bagyo kay nagpadayon gihapon ma'am. So mo to silang duha wala mi kabalo kung ay silang duha sa akong mama o sa akong kuya o gatong papa kay dito sila na nakadagan nakatago sila sa CR sa multipurpose hall. Sa barangay hall. Oo. Dito sila ma'am. Pero safe ra sila. Safe ra sila ma'am. Then what happened dayon pagkawala sa inyuhang balay, day mo na muyo. Dito rin may nagstay sa akong auntie ma'am nga ni-evacuate me. Nagstay rin dito like motong 2 days. Oo. Then after ato, then pagka tomorrow after sa typhoon, mula gito nagtukod dayon nag-make dayon akong mga parents o akong mga co-siblings also like gamay lang ka siya para mabutangan og something na ay balay dito ba kay nawala mo siya more siya like landmark na naay nagpuyo dari so dili siya pwede i-replace sa mga ubang tao so like kami lang dapat ang magstay dito so mao to siya nga same place sa katong na-remove yun totally ang inyong balay? O like remove kay siya ma'am. So nasa dagat na paingon tanan? Wala, naara ang mga materials pero okay. When it comes to mga things and mga like sa mga gamay nga mga gamit, nawala siya. Nawala like, tungod sa hangin ng lupad tanan? Yes, mga kaldirong naa sa dalan dito ni sa highway na padulong.